Ang ayan ng tunan pagbalik ang jaywalking ordinance nga mopatuman na usab sa mas higpit nga lagda. Giangko ni Konsehal Raul Kevin Cabahog, Vice Chairman sa Committee on Education, nga wala kayo hatagi og igong pagtagad ang jaywalking ordinance tungod sa kawalay igong nipon sa maong ordinansa. Usa sa gitutukan ni Cabahog ang mga tinun-an sa dakbayan nga mabantayan nga mulabang lang sa bisan asang dapit sa daan nga dili musubay sa pedestrian lane. Kabahin sa ordinansa ang pagsakmit lang sa ID sa mga tinun-an nga makalapas sa jaywalking ordinance ug itugyan ngadto sa prinsipal sa hitungdang tunghaan nga maunay muuli niini sa tinun-an human mas seminar. Sa pag-usab sa ordinansa, tun-an sa konseho ang pagpahamtang na og multa aron pagdasig sa mga tinun-an nga mulabang agi sa pedestrian lane o kaha sa skywalk. Apan giangkon sa konsehal nga ang laing tan-aw sa konseho kung ubos sa balaod, mamahimo bang pamultahon ang mga tinun-an nga makalapas sa jaywalking ordinance. Nakuha may penalties. Jaywalking. It is just only kabutang sa ordinansa na kuhaon ang IDs, i-confiscate, then ihatag dito sa eskwelahan ko asa to. So ang mo apprehend is ang mga schools. So naa na nakasaad dito sa atong ordinansa.